Istorya sa paningkamot ug dedikasyon sa usa ka maestro gikan sa Bukidnon ang masayran nato karon. Diin mi viral ang iyahang video habang nagatabok siya sa sapa padulong sa eskwelahan kung asa siya nagatudlo sa mga kabataang matigsalog. Siya si Teacher Dane Paundag. Good morning, Teacher Dane, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Good morning, attorney. And good morning usab sa mga televiewers na nagtanaw karong buntagan. Thank you so much for having me. It's my privilege. Teacher Dane, ubay-ubay gyud ang mibilib sa imuhang pagtabok sa suba, maong trending ang imuhang video. Apan alang sa kasayuran sa tanan, mahimo ba nimong istorya sa amuha kung unsa bagay story behind ani mga video? Unang-una, wala gid ko nag-expect na ang video di ay mag-viral siya. I took the video just like normal documentation. Kaya sometimes akong mga kauban sa trabaho, mangutana sila na how was the river na ginatabok na ko para makaabot sa school. It came up to my mind na why not taking video para next time na mangutana sila, ipakita na lang ako ang video para din ako mag-istorya. So, very unlucky day ato nga panahon. Kaya anak nga si Mana, tuloy-tuloy gid ang ulan. Murag isa gid siya kasi Mana na kada adlaw ka ulan. Ang worst thing kay ang gakit nga moro ang taong sakyan para patabok na ano gid siya tungod sa kakusog sa bahay. So, ako, nangita gid ko og paagi para makatabok, para maka-duty. So, akong gibuhat, nagkuha ko og cellophane, ang gikuto sa akong bag para mga module, uban para akong mga gamit sa eskwelahan, dili siya mabasa. So, pag-abot sa kuan, pag-abot sa sapa, mga ito akong gibuhat. Oh my God. My gosh. So, lang. Abang, puno na akong bag. Kasi, oh my God. Ang chinela sa usap. Isa ka sleeper. Wala. Kasi pag-isar ko ka sleeper. Wala. My God. Oh my God. Tabak Lord. Okay. So, here we go. Dito siya buhian kay ano. Naitabo na ato, pagkagabi, as in wala yun. So, morning to, wala ko nag-expect nga dahan kaayo ang nag-message sa ako ang sa Facebook. Kaila o dili kaila, daghan kay as in, dahan kay ang message sa ako ang Basta na kay ang bag. Pero, hoping nga wala na basta ang mga papers, laptop o uban pa. Wala ra. So, that's it. Thank you. Bilib gyud kaayo mi sa imong dedikasyon, Teacher Dane, kay dili gyud basta-basta ang imong ginasugakod aron lang makapanerbisyo ka sa mga bata. Apan karon sir nga aduna man gyud tay pandemya, gawa sa challenging kaayo ang imong pag-adto sa eskwelahan, unsa ba gyud kalisod ang kahimtang sa usa ka maestro sa manimo? Unang-unang gig nga kalisod nga akong na gaka-experience, usa sa dako ina ko nga palasanon kanigiyong baha. Kaduha dayon from pangalan dayon kina-assign ko sa Kalagangan, barangay siya sa San Fernando. So from Panganan, need ko mag-travel of about 30 to 35 minutes para maabot ang Kalagangan Central School. So kay bago pa man ang school dito, so ako pa isang teacher. So gikan kindergarten hangtod grade 6 akong gitudloan. So ang ilang edad nasa 6 anyos hangtod 18. Isip pod magtutudlo unsa ang imuhang pangandoy alang sa imuhang mga estudyante. Usa siya ka pangandoy inubanan sa gugma. Karon siguro ang saktong panahon aron makita nato ang pangandoy sa mga kabataan tribo. Og isip usa ka tribo nga magtutudlo. Ako ang modela og suga aron lanagan ang mga kabataan sa ilang
pangandoy. Hayagan sila hangtod makabot nila ang ilang ipangandoy sa ilang kinabuhi. Daghan kaayong salamat Teacher Dane sa imuhang pagmahal ug pagsuporta sa mga kabataan. Unta magpadayon ang imuhang dedikasyon ug kadasig isip usa ka magtutudlo. Daghan kaayong salamat Teacher Dane and we are so proud of you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.